Okay, so maayong buntag, maayong hapon sa ato nga tanan. Aniya na sad kita sa ato nga himuon nga pagtuon sa pipila ka mga gutlo, sa pipila ka mga minuto. So tuguti ko ninyo mga higala, mga kaigsunan nga ako pong i-promote ang akong pong ako ang channel. So kini nga mga ilang pud ko gamay nga pabor, mangayo og tabang kanang inyo pong pag-share sa akong video. Ako na kayo na og tabang para pod nako, og kanang inyo pong pag-subscribe sa ato nga YouTube channel. So dako na pod na siyang tabang. So akong gipasalamatan ang akong mga subscriber og ilabi na sad sa nagtan-aw sa akong video. So dako na kay na og tabang para nako nga bisan tuod nga mubuta og kaalam, no, mubuta kaalam og labas sa tanan, di pagid ta kompleto og gamit, di ta kabalo mo edit, pero importante maka-share ta sa pulong sa ato nga Ginoo. So nining taknaa, nining orasa, so adlaw karon nga Lunes pitsa 3 sa bulan sa November. So hapit na gyud mahuman, no. So pila na lang ka isa ka bulan na lang mahigit para mahuman na gyud ang tuig 2025 mga higala, mga kaigsunan. So pasensya na mo kung medyo saba kay kini nga simbahan dol man ni og kalsada. So agian ni siya og motor. Okay. So ang ato nga topiko karon mga kaigsunan, mga kaigalaan. Ang atong topiko, sapat ba, sapat na ba nga kita muila sa Dios, og sapat na ba nga kita pod ilhon sa Ginoo. So mo na ang atong tun-an. So natay mga sita sa balaang kasulatan nga ato pong tun-an nga makuhaan pod nato og pagtulun-an mga igsuon, no, mga higala, mga kapaglaom. Ang Biblia una natong basahon, tinuod ba o tanan bagyod maluwas? Manay pangutana. Tanan bagyod maluwas o tanan ba makaangkon niya nang gisaad sa Ginoo nga gingharian, no? Tanan ba? So kung atong tanaon ang record sa balaang kasulatan mga igsuon, no? Sa 7:21 sa Mateo, kini nga bersikulo mga igsuon, mga higala, ginagamit pod ni sa ubang mga tinuhuan, nga ginagamit pod ni sa ibang mga tinuhuan. Pero wa gid sila gigamit nila ni, pero wa sila kasabot sa ilahang gipangbasa. Okay. So matud pa din ni sa Mateo 7:21, dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. So take note, dili tanan nagatawag sa Ginoo malangit, dili tanan nagtawag sa Ginoo maluwas, dili tanan nagatawag sa Ginoo makangkon ni anang gisaad sa Ginoo nga gingharian. Ang makaangkon lang gid ni anang kaluwasan o makaangkon ni anang gingharian nga gisaad sa Ginoo, matud pa dinhi kadto lamang nagatuman. So ang nagatuman daryod maoy makaangkon ni anang gisaad sa Ginoo. Sumala pa dito kadto lamang nagatuman sa akong kabubuton. Ang uban wa gid kabalo ug wa kasabot unsa ning kabubuton. Wa na sila kasabot kung unsa ning kabubuton. Tungod kay nga naman ang ilang pagtuon medyo tapahaw lang. Tanawa, unsa man ning kabubuton para at least may bawan ninyo ug masayaran po ninyo. Ang kabubuton sumala sa 40 bersikulo 8 sa Salmo o mga awit. Unsa gingon dito ni King David? Akong gikalipay o Dios,
ang pagtuman sa imong kabubuton o ang imong kasuguan maoy nisulod sa akong kasing-kasing. So unsa daw ang kabubuton matud pa ni King David? Kasuguan. So kung mutuman ka og sugo, igsuon, nagpailapod na nga ikaw nahigugma sa Dios. Nga naman, kay sa unang Juan 4, versikulo, unang Juan 2:4, nag-ingon, Juan 14:15. Ang sa gingon diha, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong sugo. So laktod nga pagkasulti, igsuon, kung nahigugma ka sa Dios, way rason nga di ka mutuman sa balaod sa Dios. So kung unsa man ang balaod sa Dios, so natural kung magisgot tag balaod perting daghanag balaod. Pero isa diha nga importante gyud nga atong tumanon kanang napulo ka sugo. Karon ato nang nasayran. Tanan ba? So matud pa dito sa City 21, dili gid tanan. O dili gid tanan nagsangpit og Ginoo malangit. Kadto lang yung malangit, kadto lang yung nagtuman. Karon halos tanan tao nagtawag mangyud sa ngalan sa Ginoo. Sapat na bana para ilhon ka sa Dios? Dili. Kay sa unang Juan 2:4 matud pa dito, siya nagaingon, nakaila ka nako apan wa nagbantay sa akong mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. So mahimo kang bakakon, wala sa imo ang kamaturan, nag-ila ka sa Ginoo, wa ka nagtuman sa iyong balaod, mahimo kang bakakon. So kini di mga tao, labi na mga leader sa simbahan nga nagtudlo nga wa nay kasuguan, mga igsoon, mga higala, kanang inyong leader mauna ang number 1 nga bakakon. Nga naman gitudluan mo ang nagbakak. Nga naman kay matud pa nila wa nay kasuguan. Kay matud nila daang tugon lang. So pag moingon gani silang wala nay sugo, laktod nga pagkasulti kanang inyong leader sa simbahan nagduso na og bakak dili kamaturan. So remember, no? Ang 8:32 ingon didto, ang kamaturan maghatag kaninyo kaluwasan, ang kamaturan maghatag kaninyo og kagawasan. So kung naa kas kamaturan, aduna kay kagawasan, aduna kay kaluwasan. So kung nabilong ka anang sekta nga walas kamaturan, wala gid kay kagawasan, wala pud kay kaluwasan. Ano man, natural. Bakak gud. O kinsa may amahan sa bakak, 8:44 sa 1, mao ang yawa. So higala mga kaigsunan, di pa ulahi ang tanan. Dili ta kanang mga rason sa uban nga basta kay mo sangpit lang Ginoo o moampo tas Ginoo, naamang koy gani Ginoo, pareho ra man tag Ginoo, bisag asa. No, dili na siya. Biblical, dili na ang insakto. Ang insakto nga ilhon kas Ginoo, una, mutuman ka sa iyahang kasuguan. Mao gid na. Kay matud pa sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, kini ang katapusan sa tanang butang. Ang tanan nadungog na. Hadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So kung tao ka igsoon, katungdanan gid nimo nga mutuman sa sugo sa Dios. Ayan na pagsupak. Kay kining mga supakiro sa kasuguan sa Dios. Usbong gid nako, labinas mga leader sa simbahan, ang importante unta nga motudloan ni ang leader sa simbahan. Pero nganong naamay na tabong debate, sige daw paminaw daw mo, naaman tay high tech naman ta, social media, tanaawa ang mga debate ug paminawan ninyo. Kinsay mahilig makipagdebate diya? Ang Seventh-day Adventist pinagtanggol, gidepensahan, giwali nga aduna pay kasuguan. Usahay
ang Seventh Adventist pamatud-an nga ang napulo ka sugo nagapadayon. Pero nganong naay debate kay naay nagsupak. Oh, pag mingon nga nagsupak unsa man na, bot pasabot para nila wa nay napulo ka sugo. So diha na mo magunahon na. Dili kay mayon ta. Adaog pildi dili. Kita nga nagapaminaw atong balansihon. Kinsa gyud ang insakto. Kumpara nako dili sa ingon nga akong giangat ang ako ang gibarugan karon, kundi makita nato sa bunga kay sa City 20 mga igsoon maila sila pinaagi sa ilang bunga. So diha ta dili ni sa ingon nga diri ko kay gwapo ang ilang simbahan, diri ko kay daghan ni sila, diri ko kay bibo, diri ko kay kining matinabangon. Daghan ba ingana dili gid na convert sa kamaturan, kundi na convert kay tungod kay diri ko kay happy sila, enjoy sila, gwapo ilang simbahan, matinagdanon sila. Tama na siya, apil na. Pero ang pinaka importante para nako o para sa Biblia, tun-i kanang imong gipasilungan karon kung insakto ba na nga doktrina nga uyon sa balaang kasulatan. Remember, dili purpose sa Ginoo nga ang kalibutan punon og simbahan o kini mugna ni sa kaaway mga kaigsunan aron ang tawo mahimong malibog. So unta sa mubo nato nga mensahe, mubo nato nga video, makatabang ni nato, no? Usbong gid nako di man taingon nga maalam gyud sa balaang kasulatan. Bisa pa ang atong video di man ta kabalo mo edit dita pares ng uban nga bright kayo. So unta ang inyong pag-share aning video, ang inyong pag-follow pod sa ako nga Facebook og labaw sa tanan, ayo pod ninyo kalimti ang pag-subscribe tapos hit notification bell para updated mo sa bagong video nga atong i-upload, no? So kung naamoy gustong ipangutana sa atong gi-share karon, so ikuan lang dito sa atong comment section, no? So daghan salamat, ang Ginoo baga panalangin kaninyong tanan og I love you all.